Praise the Lord mga igsoon. Good morning, good evening ninyo diha nga tanan. Yan na pod ko nag-video. So, gusto lang na ako ipaabot ninyo mga igsoon na kining video kung naglantaw ka karon, dili ni aksidente nga makadungog ka ani o actually kani nga video I designed this para sa akong mga amigo-amiga diha sa Bantayan Island nga among nahasikan sa pulong sa Ginoo pinaagi sa among mga pagkrusada og I just want to follow up them and send this video to them. But even if you're not one of them but nakakita ka ani nga video, this is not an accident, this is also for you. Ang akong ipaabot ninyo mga igsoon nga ang Dios naa siya'y dako kaayong gugma kanatong tanan ug naa siya'y plano sa atong mga kinabuhi. Og usahay mangutana ta. Oh, by the way, this is Bible study. So, and this is only short video, maybe 10 to 15 minutes. Kung gusto nimo na mahibaw-an kini nga mga bersikulo, you can pause this video. Kuha ang imong ballpen og notebook og Biblia og isulat ang mga bersikulo nga akong isulti para ikaw gyud mismo ang magtuon pod. Kani kuan lang ni ako kanang ako lang gi-share sa inyo ang pulong sa Ginoo, pero mas nindot gyud nga kamo ang magtuon kay ang Ginoo mo pasabot pa ninyo. So motto ang atong title ani is God loves you and He have a great plan in your life. So usahay mangutana ta nganong naaman ko diri sa kalibutan, nano ba di ay ang purpose sa akong kinabuhi? Og tinuod ba na ay nagmahal nako? Mura magway nagmahal. Ang tubag ana mao kini mga igsoon. Oo na ay nagmahal nimo. Ang atong Dios, ang atong mangluluhas nga si Ginoong Hesukristo. Naigugma kaayo siya nimo. Asa man na nato mabasa isulat mga igsoon sa Jeremiah 29 verse 11. Ingon siya, kay ako nasayod sa mga nahuna nga akong gihuna-huna alang kaninyo. Nagaingon ang Ginoo, mga hunahuna sa kalinaw ug dili sa kadautan, aron sa paghatag kaninyo og kaugmaon ug paglaom. So mga igsoon, ang Dios aduna siya'y maayong plano according ni ana sa nga bersikulo sa imong kinabuhi. Na siya'y maayong plano sa imong kinabuhi. Basin kaha naa kay daghang mga sakit nga gibati karon, or aduna kay mga problema, or naa kay mga nabuhat na mga sayop sa imong kinabuhi. Ako ta kaingnan igsoon na ang Ginoo wala panahuman kanimo. Naa siya'y plano, ayaw pagkawa og paglaom. Ang tao kita usahay musulti kita nga wala man koy bili siguro ni ining kalibutan, pero ang Dios nagsulti nga aduna kay bili og adunay katuyuan ang Ginoo nimo. So ang Biblia nagingon ana maigsoon, dili lang ni siya kay motivational speech ang akong dili nagyud ni sa Biblia. Ingon sa Isaiah, isulat ni mga igsoon, chapter 43 verse 1 and also verse 4. Ingon sa verse 1, ayaw ka hadlok kay gitubos ko ikaw, gitawag ko ikaw pinaagi sa imong ngalan. Ikaw ako, ikaw ug ako gitubos kita sa Ginoo. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pananaw. So we are very precious in the sight of the Lord. Ikaw tinahod o gihigugma ko ikaw, and so on and so forth. Basahan ang mga igsoon. Tanawa diha mga igsoon nga ang Dios mismo ang nag-ingon ni ana mga igsoon nga bililhon ka og sa iyang pananaw, bililhon ka kaayo sa iyang pananaw og He loves you so much mga igsoon. And then sa Ephesians chapter 2 verse 10, naa siya'y purpose, naa siya'y calling kanimo. Gingon diri kay kita iyang binuhat, kibuhat niya kita diha kang Kristo alang
sa maayong mga buhat ingon sa Biblia nga giandam ng daan sa Dios aron kita magalakaw niini. So naa day giandam ang Ginoo mga igsoon para na atong subayon nga atong pagalakwan. So ang Dios wala na maghimo nato nga walay katuyuan. Aduna siya'y giandam nga maayong plano og katuyuan alang sa atong mga kinabuhi. Bisan unsa pa ang mga nahitabo sa imong past mga igsoon og unsa ang gisulti sa ubang mga tawo nimo nga wa kagay klaro, wa kay nahot or whatever nga ilang gisulti nimo. Pero ang Biblia mao'y imong tuwan mga igsoon. Ang Biblia nagaingon nga bililhon ka sa Dios ug aduna siya'y katuyuan para sa imong kinabuhi. Now mao na ang atong studyhan mga igsoon nga unsa di ay kana unsa day plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Una mga igsoon, salamat sa imong panahon karon. Nagpasabot ka na tan-aw ka aning video, nagpasabot ana mga igsoon nga uhaw ka, gusto ka masayod sa pulong sa Ginoo. Ingon sa og ang Ginoo nalipay ana mga igsoon nga uhaw ka. Ingon sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 13, sa dihang nadawat ninyo ang pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo, gidawat ninyo kini dili ingon nga pulong sa tao, kundi ingon nga tinuod gayud nga pulong sa Dios. So nalipay ang Dios kung adunay tao nga bukas ang ilang mga kasing-kasing sa pagdawat sa iyang mga pulong. Nga gitagaan gayud nilang time bisag unsa ka busy sa ilang kinabuhi, mihunong sila para lang magtuon sa Biblia, para mangita sa kamatuoran. Basin wala pa ninyo masabti ang tanan mga igsoon, bisan wala pa nato masabtan ang tanan, okay ra na siya. Ang importante nga naa kay kagutom nga gusto gad nimo nga makatunan, mahibaw-an ang plano sa Ginoo. Mao ni pinaka-importante. Ayaw pagka-discourage nga daghan pagkagwa na nahibaw-an. Kay i-analogy lang naton mga igsoon, kung gutom ang lawas, mangita gyud tag pagkaon, di ba? Apan kung gutom ang atong kalag mga igsoon, dapat pod na mangita kitag pagkaon. Ang pagkaon naton ang pulong sa Ginoo. Kay nagingon ang Biblia, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out into the mouth of God. So, mao na siya magsoon. Ang pulong sa Ginoo mao'y atong kalanon sa atong mga kalag. Og in fact, ingon sa Mateo kapitulo 5 versikulo 6, isulat ng mga igsoon, bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. So, kung giuhaw ka mga igsoon, maayo na kay pagabusgon ta siya sa Ginoo sa iyang mga pulong. So, ang Dios gusto niya nga mahibalo pud ta. Dili lang na makahibalo ta nga gigugma ta sa Ginoo, mas maayo, pinaka-importante makahibalo ta nga gigugma ka sa Ginoo. Pero importante pod nga makahibalo ka kung unsa ang pamaagi sa Ginoo para ikaw maluwas. Kay ang purpose gayud sa gugma sa Ginoo, ang purpose gayud sa pag-ari sa Ginoo is sa pagluwas nimo tungod kay gihigugma kaniya. Dili siya gusto nga kita maadto sa kadaot, sa impyerno. Gusto sa Ginoo nga madala kita niya sa langit. Mao gid ni pinakaplano niya. Mao nga nagtudlo siya pinaagi sa iyang mga pulong kung unsaon nato pagduol kaniya, unsaon nato maluwas. So una, dawato nato ang iyang mga pulong. Kung unsa imong nadungog karon, unsa imong nabasa sa Biblia, dawaton na nato mga igsoon. Pagtuo, mao ni gikinahanglan nato una mga igsoon. Kinahanglan na kay pagtuo sa iyang pulong, kay ang iyang pulong maoy atong lamparahan sa atong kaluwasan. Mao ni siya, importante nga mutuo kasi ang mga pulong og kinahanglan naa kay pagsalig diha niya. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So kinahanglan nga
paghahuman nimo og paminaw sa pulong sa Ginoo, imo kining tuohan. Amen. Unya, pagkahuman mga igsoon, kinahanglan nga magtuon ka pa, padayon kang magtuon sa plano sa kaluwasan sa Ginoo. Mga igsoon, dili ka nga muhunong lang dayon mga igsoon pag human nimo imong feeling kay tinuod ni mga igsoon, dili lang siguro ako o daghan siguro ninyo karon ang na makarelate ani nga pag makadungog gani kamo sa pulong sa Ginoo daw kanindot sang paminaw kay daw miluag ang imong kasing-kasing, pero dili lang taman dira mga igsoon, dili lang taman diha mga igsoon. Kinahanglan padayon pagayod naton nga i-cultivate ang atong nadungog ang atong relasyon sa Ginoo. Diri nagsugod pa ta mga igsoon, atong i-cultivate, tagaan natog panahon. Naa diha, welcome kamo mga igsoon sa church diha, sa Apostolic Church diha sa Bantayan sa Lawis. Kontakan lang diha sila ni Pastor Roger o si Sister Mai kung gusto ninyo magpa Bible study. We are here, or you are all welcome to attend. O by the way, nasangit man ko, nag-announcement nako, ato ni siyang studyhan ang unsaon kita mga igsoon nga maluwas, unsa may mga steps sa ato nga kita maluwas. Ari diri mga igsoon, mao to ang una mga igsoon is pagtuo gyud. Okay, pagtuo. Ikaduha, kinahanglan nga atong tun-an pa ang iyang mga pulong. Mao nang gikinahanglan kita nga muduol og maminaw. Sunod, pag nakahibalo na kita, pila naman ni 11 minutes na, hapit na, pero sige lang mga igsoon, ato ni siya ipadayon. Kung ganahan pa mo nga makahibalo, ing na lang ko. Kung wala mo'y Biblia mga igsoon, ing na lang pud ko kay atong iampo nga mapalitan mog Biblia, matagaan mog Biblia. Ing na lang ko mga igsoon. But okay, we have 3 minutes more para mag 15 minutes. Unsaon man kuno pagsulod sa gingharian sa Dios. Okay? Unsaon man pagsulod sa gingharian sa Dios para unsaon para maluwas kita. O hapit naman ang time mga igsoon, ato na lang ni ipakuan sa part 2. Okay? Ang pinakakuan lang karon gipahibalutan kamo na mahal kitang tanan sa Ginoo og naa siya'y plano sa matag usa ka nato. Amen. Og ato na siyang tuuhan. Dili nato tuuhan ang mga gisulsol sa kaaway sa atong dere sa atong mga unahuna. Amen. Praise God. Thank you kaayo sa inyong pagpaminaw mga igsoon. Mubo ra ni og hinanghinaot ko nga ang pulong sa Ginoo magatubo sa matag usa natong kasing-kasing og mag-aampo ako kaninyo mga igsoon sa before ta mo tapos na aning video. Dali ra ni break time baya ni nakon mga igso. So before ta manggikan mga igsoon, mag-ampo ta. Ginoong Dios, salamat Lord nga imo kaming gitabangan Ginoo nga makadungog kami sa imong mga pulong karon, nga nagpahibalo nga nag-remind kanamo Ginoo nga mahal nimo kami nimo. Mahal mo kami Ginoo og naa kay dako ug maayo nga plano sa among kinabuhi. Ginoo, ablihi ang among mga salabutan nga pinaagi sa imong mga pulong Ginoo nga kami makakat-on pa unsaon namo Lord nga magtubo ang among gugma diha kanimo, na mahibaw-an namo Ginoo unsa gid kadako, unsa kalalom ang imong gugma. Salamat Lord, salamat sa imong grasya og mercy kanamo Ginoo. Salamat God sa imong pagluwas kanamo pinaagi sa imong balaang dugo nga nagpakataw ka Ginoo para kami luwason. Salamat sa imong dakong gugma. Ikaw magapanalangin ni ining mga naminaw karon Ginoo sa pangalan mo Jesus. Amen. Amen.